incoming administration can be assured of my full support and cooperation, especially in the transition. Mao kini ang gipasalig ni outgoing Mayor Raymond Garcia ngadto sa maabot nga mayor o vice mayor sa Dakbayan sa Subo, Mayor-elect Nestor Archival ug Vice Mayor-elect Tomas Osmeña. Gipamahayag ni Mayor Garcia ang iyang hingpit nga kooperasyon sa umaabot nga mga leader sa syudad atol sa iyang weekly press conference kagahapong adlaw Mayo 19. Timaan sa iyang hingpit nga pakigtambayayong unya mao ang pagperma sa executive order nga nagtukod sa transition team sa iyang administrasyon nga kasagaran mga department heads ang mga miyembro. Agi kini og pagtuman sa DILG Memorandum Circular 2025-016 pinitsahan og Marso 3, 2025 nga nagmando sa pagtukod og Local Governance Transition Team kansang tumong mao ang hapsay nga turnover sa responsibilidad sa kagamhanan ngadto sa mosunod nga administrasyon. And I am very, very, very serious no nga we don't want any any hiccups or obstacles to occur during the transition from this administration to the next. After all, what we are looking for is the best interest of the city of Cebu and that our Cebuanos are served properly. Atol unya sa paghimuon nga transition meeting tali ni Mayor Garcia ug Mayor-elect Nestor Archival, hangyoon sa outgoing mayor ang umaabot nga administrasyon sa pagpadayon sa mga programa ug proyekto nga iyang nasugdan. Hangyoon ni Mayor Garcia mao pagpadayon sa transitional housing, pagpatiwas sa building sa Cebu City Medical Center, mga water projects sa kabukiran, pagtukod og 5 ka mga school buildings, super health center sa Apas ug Labangon, flood control og drainage programs, housing program ug ang issue sa road right of way sa BRT project, ingon man ang programa sa libreng maintenance medicines sa mga senior citizens. Kini ang balita. Amy Mates, Cebu City News.